kuan karon kay di manghinayas pamasada. May pasahero. Hindi mo na kuyugon ta mo. May video nga o isa mag-drive sa motor. Okay. Ako pa yung mag-drive, ako pa yung mag-video. Hapit na matulog ang kamera nina. Now rin uli ko sa balay. Balik ko po. Balik na yan. Go. Karon, naan ako sa motor. Spilahan. Wala di ay. Wala ko spilahan. Tambay pa ng gilid-gilid. Kay singanan eh. Naisda ni Agyo. So doon sa hindi na ko pagmamasada niya. May kuhan. Saman? Saya to day? Na inabot delivery kay Lidisma din ha. Bah, choking ah. Choking si mana nga. Nya kay dili mo tamo ma Ayo gilak day! Ayo sa gilak! ang dili man ako ma-videohan ganyan ikot-ikot ako ni sa Rodriguez kay ako may isa. Sinsya na gid mo. Relax mo diha kay unya taud-taud. Si Boss Clouds daw mapaligo siya. Ligo sa mga bata niya. Ako po mag-guard ko. Masada sa kadyot ang motor. Pilagi ang kamo no niya. Pahibal-o na ta magpili kita na tanan. Unya. Ug makabuhi ba ni ug makapalit ba di ay og kining buwad put-put. Ug ginamos. Kaon ta ginamos ay. Okay. Di masilbi. Di masilbi og di ka mukha og buwad. Ginamos. Ginahan ginawag tupad sa una gyud sa probinsya pa. Nya. Ako lang karon ug unsay angay na buhaton. Basta kay pahibalon to mo niya nga pilay kitaon ginaw tanan. Pilay ko makapalit ni buwan put ginamos ha. Tapos atangan na to si Boss Clouds. Sabi ni si Dr. Gideong, nangingi, black tayo ng cellphone pang MM. Pakistik ka na ba? Mistake, anong mistake? Yung mitik! Yung mitik pala. Pakistik ka na ba? Ay, pagsipan mo nun siya. Siguro nag-MM dito si Doc. Alam niyo yung mga ganun-ganun. Mitik. Pala yun. Te, bibili na ako, te. Na? Oo. Sino isama ko? Bakit? Dito ka magbili ng ng bigas sa Saan? Di ba yung harap ng loob? Isa na ang ligo! Ligo na sila. Saan na isda mong gilantaw na? Tawin mo, hindi niya mo dito sa kabila na Yun. Sarap pa maligo dyan?
Oy, sila ano, siyan. Tapos Manang, bawal. Di mo pa palabasin yung dalawang bata. Bakit? Lipat na lang natin doon sa loob lang kay Manang yan. Ano ka ba? Kayo lang nandito eh. Mag-okay na yun na Sa gitna. Kailan pala yun, ma'am? Mainit pa kasi. Chloe. Gusto niyong maligo? Ha? Chloe. Gusto mong maligo? Ando na sila oh. Chloe. Woohoo. Pau Pau naman. Pau Pau! Pau Pau! Pau Pau! I-snap nyo ako ah. Ah, ano ba yan? Ano yan? Pau Pau! Aray! Ah, Pau Pau! Lamiag ko na ni. Ami, gumutong si mo ng mga iruwa rin. Na. Ah. Arja. Wah, aray. Ah. Sino umiyak? Pau? Oh, Pau! Umiyak ka, Pau? Ha? Nasar na. Nasar na siya. Nasar na ka. Ha? Aray. Oh. Galit ka. Bakit? Bakit nga? Bakit? Bakit ba? Ha? Oh, maldito kayong iruan eh. Ah! Nabot! Ay, nako. Murang wala mo kuilaing nahibalan ron mga ka guys. Kuilaing nahibalan na unsay awong yaw-yaw. Ya, ugma kabalo ug unsa akong kanon ugma ba. Ya magpaalam sa ko. Bye-bye. Balon pa dito mo unsay kuan. Ang kita karon tirging gamaya. Kapalit ra gid taw. Pwede na saging ato. Saging mga tira. Moro to gi pay balor ta mo. Ay bukuan. Singana na. Ya karon 150. Okay na makapalit na ugmawa na gito sa hero. Wala na sa ako naman eh. So, bye bye. Moro to, bye bye mo, bye bye.